Tay, murag naglaing panahon da. Permirong adlaw sa tuig niya. Tay, di ba kanibagyo na pod? Atay, pag upatan naghugas sa tong motor niya, hugaw na pod eh. Andaron ko na nato, be. Pag, sinaw kayo. Wakot. Andaron ka may, be. Amatay tinood. Hindi na, be. Dito na. Be, hindi nga gamay. Karbon. Tinood, eh. Dutag lasing na ko rin tuig, eh. Matay mo rin. Agmun sa kunan ako, be. Ngita ko trap po, be. Tanaw na to ni nabay trap po din, eh. Tayawa may trap po. Hugar, akin na si Nina, eh. Slimpyo ka ni. Ato ni trap po. Pagkaon ta na itong motor, kay. Karbon kay na, oh. Tanawa. Suzuki na. Tanawa. Karbon. Lapuhan tani, kay. Ato ni pinggaon, eh, kay. Be, tinoo din, karbon din. Lapuhan tani, kay. Panggaon tani. Sigaw na sinawa. Sinaw pas pa, ah. Sabla. Tao kan naul sagud. Ayaw mo na mag-flat. Plat ba wa man gud. Flat ang ilong ba? Sa kada ay apa. May ubay mang nahabuas uling. Mao ni siya. Lapuhan tani. Bakang gamay. Grabe, oh, tinoo na, sipon lagi, blistingin sipon. Wala. Tay. Isidong. Patay si Bal man ako. Hala. Tapuhan, lawayan na siya para. Grabe pagkasinso sa buang. Atay di motor na, eh. Motor naman. Oh, grabe. Dami ba kay Gilimpyo sinina pa. Tapos buang. Grabe sinawa pag Sinawa na ako, di man grabe ni katuan eh. Sa unang sakal naman nagsiruan rakal pa. Beauty Hagis. lakaw ra man. Grabe tawana. Doon na to na. Tie balls pa yun. Tama, tie balls. Good. Ay, grabe asinsuhan nas buang ako. Musta man? Ayan, Happy New Year, ukir kayo eh. Grabe asinso mo. Oh, nuudoy. Tabi, manang mo to. Ay, sika pa na. Grabe. Buang, wa mo kakitaan yung mga purma. Hugaw kayo mo, limpyo ka na akong motoro. Pag Grabe di. ay, yung kapag Ginaw na ba? Ay, Inutang. lagi. Yung gagidaw na na. Inutang. Wa ko'y gamit nga inutang ko. Yung sagutang tanawa na. Akas mo na. Grabe katuan no. Kaas na ako. Sana. Kortan kan ha. Lingay ra niya makagwag motor. Ay, nulingay na. Film na sako yung nahabo. Wow. Sa taon. Simple. Di ka nang raha ka unsa man ni? Kadaw magluto. Magluto. Di na ko matingo, pero Ano? ayun, bingka pa lagi. Karbon, layo itong karbon, tato kulong dapit. Buang. Sinaw kayo na, sinaw pa ninyo. Awa nyo, sinaw pa ninyo. Tanawa, awa. Di mo ka na. Ay, pamilawan nyo, nindot kay under, kanil. Silong kay under ba? Kapli na. Ano na? Tanawa! Ayaw! Ayaw! Simple no? Ay sa kwarta. Ano Kwarta ng to? bata. Kini motora? Sus! Sinsiyo rin ako. Katuan na. Sinsiyo rin o, yung taon ay. Gamar ka ni kapitad ay. Sagot siglaw no ay. Nya, sila nang tagpambuga ni. Muna, wa tay matagay dia. Unsa Awan man na, tao eh. tabi mo mahinunan sa tao eh. Kagado Ya, kayo. makapaabot magamo diha. Ay, palitan tamo. Diha alam mo ha. Wata ko ninyo. Palitan tamo beer. Mao nakraman ni na day. Anay. Sige. Wow na kayo. Yan ay. Wata ko nyo ha. Nya, ay ninyo gilap diha kay sinaw para ba na ninyo taon. Ay kablaka paabot ni bira man tuyo din na unsa. Nya, wata ko ninyo diha. Usa kahon ako baliton. Aron matambalan ninyo kauhaw. Kay matay murag Naram na day. basog na akong da. Ay, Ang dali dito han. Ay, ninyo gilap diha. Istorya ha. Ay, gilap diha kay. Ako na, dali dito. Sige langay ka mo nga ka. Abot, paabot ako diha sa kahon. Bantay ka ng bulat sige. Mo sa duta yung motor sa buang gitu. Grabe putaw yan. Madarak no.
Bantay lagi eh. Ay, ate. Ah! Matay. Kaya ka mo. Patay si mo. Andutan mo eh. Sabi ko no. Ay, patay ka mo eh. Ay, kinapti. Kaya unsa naman ang kalakira. Asa mang meron? Patay, wag na beer na abot. Arog! Unsa naman tayo nagbuhata mo lang ito. Wala pa rin, Lunggo na noy. Ay, kinapti ng motor. awa na isulti. Grabe ito pana. Ana boy. Grabe! Grabe mula. Puro lamoy eh. Huwag nga kay. Asa mo ron? Ano mo gyurot? Ini kinapti ng motor ha. Sus na alay lagong. Among trapuhan kamay. Grabe. Amang bir. Mag-beer ko down. Ganahan mo manginog beer. Oh, ganahan. Unsa naman ino mo gyurot? Pagpalit mo ginyo ay. Katong beer nga akong ipalit. Sakto ra to para na ako. Grabe. Ay, beer bas una. Grabe kayo. Ay mo sa ay mo sigsalik kay. Sana Paninguha mo ginyo. Awa. 2023 na lang. Sige pa nga yung beer na ko. Awa ako. Ah, tuong may kwarta? Awa. Ano, palit ito Ano dito? yun ay? Una na mo. Maayo ani. Una na mo, palit nito. Ito na mo, way kwarta. Anong gamay kagastuan ganyan ay? Palit niyo, palit niyo. Pagdali mo. Angon. Palit ka. Makayulo mo ba mo? Pura ba kayo ni? Kaya gini mga tawahan na eh. Dali ba? Hini ko no. Ay pag ngag naong mo. Uy, ay. Sikon ka ron. Ako katotoy da. Nawat ano. Sa motor ko uy. Good shit kayo. Pag kayo. Yes kayo. Siguro. Biktima ko eh. Yata eh. Paano mo ba? Di kakawat kuha. Kita na rin. Hinahinay na ta. Ay, lapo ka na. Asan ta na tagya? Siguro pataghalin, patagtakuan natin. Pag-up kayo. Tag may kwan. Kumit. Sige ba? Ako'y try ba? Iki. Pag-ini ba? Tutay. Siguro, sige ba? Tuk. Piste. Di ba? Tay, magkang nung sige mo to. Ani nga. Mudagan man tani. Sige. Padara na. Dati, baka mo. Sabi ay. Oh. Nawana. Sus. Oh. Nawana. Upog mo. Wa mo tugdong. Lah. Uy. Uy, asa yung motor uy? Saan motor mo? Asa yung motor? Baon yung motor. Ah. Asa yung motor mo? Anak. Mapatay na, wado. Ang buang. Una, kambugiro magayos, magpahangol. Asa na yung ida mo motor? Ano yan? Kita mo bakinan lang nun. Pag-abot na mo. Da, kambugiro man. Hindi magpasuya na yung motor. Tara nung. Wala tayong mga ilabot. Tara. Tara na. Nung. Tara na. Wala. Asa ka motor mo? Wala kaya. Asa na yung ida? Look mo na, kambugiro man. Asa? Dito, tabi mo. Asa yung ida mo motor? Hoy!